Pag-ampo alang kang San Pedro Calungsod. San Pedro Calungsod, batan-ong migrante. Estudyante, katekista, misyonaryo, tiunay nga higala, martir. Ikaw nagdasig kanamo sa imong pagkasulundon sa panahon sa kalisod. Pinaagi sa imong katakos, pagtudlo sa pagtuo, taliwala sa pagdumot o kaligutgot. Ug uban sa imong gugma, pagpaula sa imong dugo alang sa lakad kamatuoran, himua nga ang among mga kasamok nga imuha na ug ipangaliupo ug panalipdi kami atubangan sa trono sa kaaguhob. Kaluoy ug grasya aron samtang mabatyagan namo ang pagtabang sa langit, kami nag madasig pagpahayag ug pagbuhat sa pagtulunan sa Dios ug pagpuyo dinhi ning yuta. Amen.